Salamat guys sa imong pag-view nini nga video. So welcome sa atuang mga storya nga daghan ka makatunan guys. So kung ikaw nagbulong kang mga storyang Bisaya, Cebuano, usa kini nga channel nga nag-introduce kita og mga sambingay Bisaya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi nga makatunan nimo. So pwede kayo ning ma-share nimo sa uban guys ang atong mga storya. Daghan na kay mga na-upload nga storya nga puno siya og mga moral lesson nga pwede kayo magamit sa atong pagkinabuhi. And karon guys, ang atong istorya kini sa katawong kawatan ug itlog. So guys, puli nga matapos nimo para makatunan nimo ang dagkong lesson sa kinabuhi may tungod sa usa ka tawo nga kawatan ug itlog. So para masabtan nimo guys, inani ang senaryo o dagan sa atong istorya. Sa kadlaw na guys, miadto ning tawo sa iyang silingan kay pantay siya nga tagyang silingan pa daghanag yung manok daghan kay mga nangitlog. So yung ipanid ang silingan nga nilakaw man. So kay nilakaw man siya na dayon ni puli dito kamali guys nga daghan kay pugaran, daghan kay itlog. Adto giluog din na dito guys. Gikuha ni mga itlog sulod sa bag. Dayon puli dayon siya. Dayon iyan ning gibaligya guys sa dito sa Changi. Di nakakwarta siya. Karon guys, sige pagkaugma Domingo man, pagkasabados gabi nakarealize siya nga dakong sala ang iyang gibuhat. So ayang gihimo pagkaugma kay Domingo man, simba siya, ilisag sayo. Tayong iyang tuyo dito nga mangayo gud sa kapasayloan sa iyang nabuhat, tubangan sa Ginoo. So sayo kay sa simbahan guys, no? Wa pay nangabot sa simbahan. Tuwa na siya dito. Galuhod-luhod na siya dito sa dool sa pulpito. So ampo siya guys, muni yang ampo guys. Ginoo, pasaylo ako kay nakapangawat og itlog tungod sa ako ang kakabus. Tungod sa among kalisod Lord, maong nakapangawat ko og itlog. Okay? So kinasing-kasing dito niya nga giampo. So muto minaw siya gwali guys. Hangtod nga nahuman ang simba, puli na siya sa iyang panimalay. Di na payhupay na ang iyang dughan. Pagkaabtag tulo ka oras, tan-aw niya nga wa na giroy tawo simbahan. Balik na pud siya guys. So nibalik na pud siya nga wala na tawo simbahan ug nihangyo siya sa pastor nga pastor ayaw sagsirad ang simbahan kay ampo sa ko dito. Di nasyak ni pastor, tingala ang pastor nga first time ko nakabantay ni tawhana. Grabe man. Bisang mo nagsimba, ampo man. So, muto, ampo siya dito, siya rin sa simbahan. Wala na yung mga tao. Ampo siya sa Lord. Mangayo na pong kunin mong pasaylo. Kay katong akong gikuha nga itlog kagahapon Lord, napamantoy himungaan. Karong gabi Lord, ako na putong kuhaon. Mangayo kunin mong pasaylo daan. So, muna iyang ampo. Anto ni uli siya. So yan na pong gikuha itong himungaan paggabi guys. So guys, dinhil ta kutob sa itong sambingay. Hallelujah. So daghan tang lesson nga makutlo niining maong sambingaya guys. Ang lesson nga itong makuha niini nga naghan kayong mga tao karon nga nag-abusar sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Kay nasayod sila nga ang Dios mapinasayloon. So ang gihimo sa kadaghanan karon magsige lang pud sila og buhat og pagpakasala unya balikan ra po nila og pangayo og pasaylo. So kalabanan sa nagabuhat karon or sa kita ba niini nagabuhat nga dunay panahon nga kaning sala ato nang gipasayloan ning pangayo pasaylo sa Ginoo. Pero ngadto ato ra gyapon gibuhat pagbalik. So usa kana pang-abusar sa grasya nga gihatag sa Ginoo nato ang kapasayloan sa atong mga kasalanan. So sama sa mong sambingay guys, nagampo tuod siya nga isag pasaylo kay nakapangawat siya tungod sa iyang kakabos. Apa naunsa man ang pagkaunsaa nga pagkahumag simba, iyang gipangayo ag pasaylo daan ang sala nga pa niya buhata kay iya na pong kwaon tong himungaan. Itlog ang iyang gikuha una, sunod himungaan na gyud, di ba? So kay mo nang kuha ang lesson,
dunay mga tawo nga naanad sa pagpakasala, gamay pa na una ng salaa, itlog pa na. Pero pagkadugay-dugay ni dako ang maong sala, nahimo na yung himungaan. Muna nga lisod na kayo guys kung imo pang paabutog himungaan ang imuhang pagpakasala. Kay lahi ang nakasala kaysa magpakasala. Kanang nakasala, dunay gipanahon nga wala na to natuyo, kasala ta sa pulong, sa buhat ug sa una-una. So munay nakasala. Pero kanang nagpakasala, kabalo na ka nga sala ni siya. Kabalo ka nga dili gyud maayo ning buhaton. Pero kung imo na siyang gibuhat, kana siya mo gitawag og nagpakasala. Subot pasabot, nag-abusar ta sa grasya sa kapasayloan nga gihatag sa Ginoo sa ato. So guys, kung nakasala ta, matud pa sa unang Juan 1:9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug maluluy-on, mopasaylo ug muhinlo sa tanan natong mga kalapasan. So, kung natay mga kalapasan, nakasala ta, ato gidayon ng isugilon sa Ginoo. Then, dili lang kay tunanang gipangayo og pasaylo, dili kay ato nang balikon gihapon. Kay susama sa mong sambingay, nangay na pasaylo sa nakuha ng itlog niya. Karon, himungaan na puno niya pangayo og pasaylo kay yan na pong kaon na himungaan niya gabi. Subot pasabot, nag-continue ra siya sa pagpakasala. So, dili inana guys, daghan kayo rong mga tao nga gaabusar sa grasya sa Ginoo. Matud pa nila nga kay grasya man ta karon, so pwede ra tang magpakasala. No, dili na siya mo gitudlo sa Biblia nga kung naana ka sa Ginoo, itagaan na ka og gift of salvation, unya himuon na natong lisensya para nga magpakasala ta. Dili siya pwede. Dili siya pwede kay mag-suffer ta sa consequence sa atong gibuhat nga mga sala. So dili lalim guys ang tawo, mas grabe ang ipahamtang sa Ginoo sa tawo nga nasayod na sa kamatuoran, unya gibuhat pagyapon niya ang mao nga klase sa pagpakasala. Kaysa atong tawo nga wa pag yun nasayod sa kamatuoran, mas makonsider nato to sama sa atong kinabuhi sa una nga wa pa ta nasayod sa kamatuoran. So daghan kay tang ginahimo nga mga buhat, mga pulong, mga huna-huna nga mga gawi nga dili maayo. Makonsider to kay dili pa man ta kuha pa man nakabalo sa kamatuoran. Pero once nga duna na tayo nabalaan sa kamatuoran, unya nakabalo ta nga sayop ni siyang buhata ya atog yang gibuhat, buot pasabot ato rang gitumban ang kamatuoran, ato rang giatakan ang atong nakatunan. So guys, kung atong tumban ang kamatuoran ug giatakan nato ang tanan natong nakatunan, ang resulta niya na mao ka na ang makapagahi sa atong kasing-kasing. Okay? Ang atong kasing-kasing lisod na kaayo. Nga kung mao ni mo gahi, mao ni mo bagtok, dili na kita mahimo na tang close-minded kung makanong tas pulong sa Ginoo. Makanong tag corrections pulong sa Ginoo, baliwala na lang nato na. O murag na himo na natong habitual sin ang atong naandan nga gibuhat nga sala. So guys, dili paulahi ang tanan kung duna tay inana nga klases kinaya, dili ta dapat pareho sa usa ka tawo nga nagpasaylo sa itlog nga nabuhat nga sala. Unya gipangayuan na pud niya pasaylo daan kay mangawat na pud siya himungaan. So dili pwede nga ang atong sala karon magkadako na Hinuon na ugma. So dapat ato ginang ipakuha sa Ginoong hinulsulan ginato na. So guys, di nilang takutob sa atong sambingay. Hopefully nga nakahatag kita og dagkong lesson sa kinabuhi, especially good sa mga nangalagad na sa Ginoo, nga likayanan kay itong kinabuhi, dili kita pwede mo continue sa pagpakasala. Dili lisensya karon ang ato ang naangkon nga kinabuhi isip Kristohano, dili lisensya nga pwede natang magpakasala. Dili kay ang consequence nagulat man pud nato kung ato nang buhaton. So guys, salamat sa imong pagpamati. Hopefully nga na doon na kayo nakatunan. So kung bago pa kaninga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga storya nga daghan ka makatunan. Glory to God. Kita-kita na punta sa next video guys. God bless.